Hi guys, good afternoon. Welcome dito sa aking TV. Ayan. Nata diri guys, putan o tagduwa og dama. Nata sa Ilawod Pilar Bohol. Kisa rong nagpasahon sa tong ubos boy. Tao. Karon Kasi ba? naron. Nabi trumpa dahil mo nang kusog ni ilang saos ya. Kusog budi rong hinay mo to. Atubang. Asa? Atubang. Adto sa? Ito. Baka na. To aron dito ato bang? Kusog. Kusog rin. Ang penusud ng kali ha. Ang tulo-tulo man ka. Oh, itulo pa. Sige na magmak na ko ha. Teka. Suman. Pila ba ng suman doy? Sukli eh. Nagpila ng suman doy? 5. Sinya. Terus nggak sakit? Majuhan. Tikot anak kay. Kusog ka ba naman ka? Hilis. Di Nah, naman. wajah mo pagpupisod to. Uwangan. Pagkuha tong inyong video. Kana ba yung ice candy? Diyan na lang piso doy. Uwangan kan? Uwangan. Tayo ba? Bata. Oh. Kaon mo ka. Kaka. Ay pa. Okay. Yan po. Nagtug pa man katir. Kaon na tir. Ang nakaon na long. Ayay. Re. Patas. Karon patas na ni. Panti delpen. Kena kena kaon na ka panti. Una bitaw. Importante. Wana na eh. Tabla na na. Una ito ng importante. Ih! Asam ni na dong. Ayay. Gansi man ka pa. Okay. Mas kikig na siya. Uy. Makanaan ko.
Sibat. Pildi na din ka bro. Ha? Pildi ka. Pildi. Pildi ka. Ah. Na. Hey. Ini mo ko dani. Ha, una ada ke dama. Zaman. Ya. Dama. Isto. Inak naman. Anak ko kay. Inak sa Kajat. Why inatay? So kuno dama buka. Dama ay. Dama. Inak. Inak man sa. Lami tuwa ka mo ina. Mamigking man gyud. Di karamba buti po ng igking man. Uy. Wa igking ay. Tuwa po ng gahat. Wa igking ay ba? Murah nih, tabla di ay pistol. Ay, videohan ha. Videohan. Maski sa. Hindi. Hindi na bayran ha. Kaya mo hakot ako gibayad ani. Hakot og. Oh, halog lang. Kaduhar ko balik. Kuno man ipin. Dai aw sing kumbuok. Duha bangat dorong kasara. Hai. Ya sa ganang nang linda ng mga lublak. Kan ito sa lublak Kinalami agi sultan na. Kabay. Nang dako siya gasto dana pero kinalami agi sultan. Hanim din na pa. Pispan. Lamig tubig anak kay kasagnap. Lamig Awa do. bayranan. Kusog pot. Lamig bayranan. Oh lamig ba kayo na? Pero ipamali Japan na yan tag 70 siguro 10 kilo. Ana kay daghan na yun. Magamal sa pispan. Oh. Lagmit na tagatos ang kilo. Gaure malipay. Datos kilo tilapia. Oh, Tabla eh. 120. Atad mo. Dusuan din mo kabalong duso. Tilapia nga tinuwaan. 120 na ron. Wah, Ay, ito. siguro 30. Dama na laman. Pistol ba? damaday. Kabalong mo ba? Hindi ra pa lang. Hindi ra pa lang. Damaday. Bawon. Mhm. Par pusot ba? Long! Hello, bayaran mo atalong. Tungkap ko na. Ipahakot din na ng Linda? Meron ni hakot tilakas sa sideline kaan ba to hedit pabis na ron. Wa. Apa deh? Dazon. Bernis mo. Kita ang tanaw kana mo mamakos ka buong. Birnis pa, birnis. May tao yan ba? Palit ko skin de. Pila kay. Tres. Palit ko skin de. Tara, Ay skin de. Horot na. di pa bahakot. Kisa mong bata. Fernalyn. Ikaw. Susan. Susan. Susan Ronald. Di sa mugikan. Galingan. Naday galing ron. Ay, Naay horot na. Size na. Tama guys. Pagdali pating. Galing. Thank you. Aw, ihorot lang man ito rin. Kaya trace na sobra.
Mauman, ngora pa na ibakla ni magbalik, ano? Thank you. Thank you. Uli nagikag tagbilaran, oh. Purot ng bugad. Ha? Round 2. Murag di pa siguro ito paggahigahion ko no ba? Isa may napilde. Ha? Tabla ka. Tabla. Lautong na. Lautong. Kuan may kundan mo ba? Ha? Round 2. Oh, naratir kay aron nga na kay pangsuki. Bye-bye. Di na ko mo tiwas og tan-aw. Uli na ko kay magluto kog hot cake. Salamat sa nanonood ng aking mga video. At salamat sa aking mga subscribers na hindi pa rin ako iniwan. Salamat, maraming salamat. Maraming salamat sa nanood ng aking mga video. Shout out kay Rebecca Hangayo. Sino pang magpa-shout out dyan, mag-comment. I-comment na lang ninyo sa baba. Kasi nakakalimutan ko ang aking mga isa-shout out. Shout out sa aking mga friends dyan. Yan, mag-comment kayo kung gusto nyong ma-shout out dito. Shout out pala kay Crisila Haspe. Ayan, isali na natin si Dayan Arroyo. Hi, og sa taga Santuario del Santo Niño de Cebu of Lumbay. Shout out sa inyo dyan. Bye-bye. Thank you for watching.